Kaya akong atok ko. Nangatik ko ang mga balay. Ako joking damis gyud. Kani wa man na unsa goy oh. Na wa man na unsa basta inana lagi gigatop daan na gani na. Grabe oh. Humay okay ra ni nga humay oh. Wala kay nakuha ng humay. Grabe nga bagyo gyud. Ito suga. Iwas out ang mga isda ani ba? Goy, daghan ra ba kay ni isda? May pailang tangke goy, wala unsa goy. Kuyawa kay nang datugan sa kahoy oh. Mingaw yung Pasko ani. Nga wala tay inot si Buina. Grabe kahoy. Muna kuyaw kayo guyo nga dagko kay kahoy na dos balay pa na tapukan ng balay. Na to balay oh wanay atok tanan no. Lubi wagi damage na ng lubi ani ba? Ang atong lubi sa dito ba man una pa kita tay mapuha ato ba altuon ta to kay pamuliton ta to boy. Mga laya ato. Ay na lang nata ikabaligya. Wala kita makuha na to kung bisang kwarta tas lubi na unsa na. Tahak ta na mga kuan ay. Padung kunig sa kuan, padung kunig panglaw. Nga pati ra bandugayan na undang. Ang dali ra na undang pati dugaya. Bila ka oras lasugod ag alas 6. Undang pug alas 9. Ila toy balay guyo nawasak gitanan guyo. Ha. Sa karang balaya wa na manginahiyo lang bilin. Wala ra nakuha ng ilaha ilang kuha ilang siyap na unsa naglang siyap. Grabe yung bagyo. Gamit dito. Nalabay pa mga sakyanan. Ato lagi akong baligya lagi ito duda dyan ko ato ba. Naghana. Iyahay papudong panghipo sa mga tao sa galingon. Pasidaan ako sa papadaan kay basta signal number 4.